to na. Ay. Nalibang ni bayhana ni ba. Di pan maklaro. Namang guy trapal ba? Wa gig. Doolon ko ni. Way tao. Sakitas ng tiyan sa pinya gini akong gikaon ba natandog ni ba sakit kay gabi magkukuni kaon ba utag yun sakit kayo pa banga kung jugo ani ron ba kita sama gini lah sama mura magliliw kong trapal bahala lang dia wala ka dia sakit akong tiyan. Grabe. Kita ira ko ba? Grabe puti. Grabe gini bayhana ba? Puti as yang kuan oy. Lami pa man mo tanaw. Sama to mo tao man to. Wala man. Pag dili magitok nakita tao gid to, ko nang kamali tao gid to. Isa ka to no, koy tao to dari po. Kinsa man to ba naa gid tao siguro dari bang lipat-lipat ako anong trabahoan ni ba. Wala man gid dari. Pud basig nang sani na. Sa gitrabaho aning lakihan niya. Laki yun to ba kay nabubuhok. Wala man. Asa man yung bay? Posible pa kayo magtingog ng koral o guay tao dari. Nagid ni. Wala man po. Nilakaw na ni ba? Kasi gisilip ko ani dari CR na libang ko. Wala kung lagi masagaan. Lah, isa man to.